Napuno sa serbisyo, sorpresa o kalingawan ang ipahigayong Kapuso Barangayan sa Barangay Kamagayan nga hatod kaninyo sa GMA Regional TV ug mga partner nga nagalain-laing organisasyon ni adtong Domingo. Ato kining sayran, pinaagi ning report. Mainitong gidawat sa Barangay Kamagayan ang gipahigayong Kapuso Barangayan ni adtong Domingo. Katambayayong ang Zonta Club of Cebu, USJR, Integrated Bar of the Philippines ug Public Employment Service Office. Tumong sa maong kalihukan ang paghatag sa mga taga-Barangay Kamagayan ug kahigayunan nga makapahimos sa nagkalain-laing serbisyo. Adunay libreng consultation sa mga adunay problemang legal ug sa mga adunay gipamati sa lawas, may libreng check-up. Sa mga inahan ug amahan nga way hunong sa pagtrabaho, adunay libreng masahe nga gitanyag. Daghang salamat sa free nga pamassage. Kay nakuhaan dyan ang mga kuan kanang pamaon sa lawas. Sa abag sa peso, adunay job fair nga gihimo din ubay-ubay ang nahatagan og trabaho on the spot. Usa sa mga nakapahimo sa job fair ang 33 anyos nga si Miriam Magallanes, kinsa na hire on the spot isip production assembler sa usa ka kompanya. Happy kay wala ko nag-expect nga ani sa kadaghan ng apply on the spot na hired. Sa mga gigutom, adunay libreng lugaw. Nangunay usab ang Balitang Bisdak sa paghatag og serbisyo din adunay help desk ang gibutang alang sa mga adunay reklamo sa ilang barangay. Present usab ang atong mga tigbalita nga sila si Kapuso Barangayan ug Nico Sereno. Apan dili lang diha kutob ang mga aktibidad. Sa maong kalihukan kay may nagkalain-laing games usab, performances ug mga papremyo. Mga kapuso, at ang iunya ninyo ang barangayan sa inyong lugar sa mga moabot pa nga mga adlaw. Uban ni Lian Singkulan o Jovel Obiso, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.